Hey guys, jogging me. Kabur ako tulo. Sa kwan, Nagpaway may kajot kay si Tinot. Gwapo. Gwapo. Bayot. Laspag na. Kasi bayot. Sige kwan. Nagol. Basta kwan daw, daw sinina, gwapo daw. Amatik. Asa gwapo. Oh, yeah. Isin niya eh. Ay, pakita mo. Amulingi gwapo. Discover ko sa Amulingi gwapo. Di ba na mulingi? Ade, na mulingi. Ala sakita sa tiloy. Ano sa mama? Tun samod. Tinot check. Ito ka wala. Kapon. Gikatawag naman sa babae. Ito ka tawa. Katong gadit ba tong boy? Katong sa lamakan. Okay, tama. Hindi sa sinilas ay. Ha? Puti. Oh. Gawin ko. Pag ko ni Tinot ba pag-ara niya kay ni ko siya ni dagan siya. Dagan dito pupuan. Dito din niagi sa kon yuta murag naulawan ba? Pinana pa siya. Abi kung di makos dili ka slide by. Kanto sa dagan ulit ka na. Ha? Awo. Gani. Uya uy. Yung ano pula. Kaya. Na unsa ni diri ka tawad jud kay view. Unsa ni diri dapitan ni pe? Pachokenta. Joning land. Masakita. Buyoy. Mount Lando. Lando. Unsay unsay ingon nimo ni mama nimo nga abi ni mo gliptong gibugot dito. So, Nga. Hindi naman akong mag-jogging ni. Okay lang. Ayun, yun. Basta lugar. Yung mamatay ka sa mong jogingan. Ganda eh. Ito, tama. Wala kayo pa nga. Puputa ko tungay, pinta kabot katang gani. Wagi patagayo eh. May nagtubig mo eh. Ano yung kabot sa usay? Yun tayo yung kamatan ni Vera eh. Kita mo agad eh. Tik dalan. Ana. Ana. Three points. Pachoken ka sa akum. Oh. Outfit check. Machuken. Tayo tagpila. Iingon ma, tagpila yung mga outfit. Okay, out. Machuken ta. Ayo sa dia. Ikaw na. Ikaw na. Outfit check. Tag 200, hatag. Kini kay kuan 50. Kini kay tag 50. Kini kay kuan hinata. Kinita. Ay kini tag pila gini. Tag 100. Tag 180. Kini kay tag hinatag. Ipakita gid unsa ang brand. Ugutan mo na ng bandila. Pakita yung lubot ba? Kini hinatag. Oy unya sa ang gagunit sa kamera di ay. Ay ma. Pagani. Kini hinatag. O ba? Kini libre. Ayaw na. Ikaw na bod. Kini kay murag ako am ni sa una. Kini kay hinatag, kini kay pinalit. Tagpila ni pilit kini? Ha? 65.
Ay 65 nya. Basig na nakit Eh, pila na. pinalit mo na. Ay dili man. Kini ba unsa brandy mo? Ay. Kinatag na pud na oh. Nasangit ang bula. Sat sa bata. Sige lah. Ayo, ayo, Mak. Ikaw ulit yung Mak. Medyo kasulig basket doon. Kasulig training. Nga to eh. Alam niya tayo. Ay, pasabi. Ikon mo. Aba kayo eh. Natuloy oh. Pasabi. Tuloy. Oh yeah. Draw. Ay, bulaw. Medyo na. Dagol, dribble. Wow! Ikaw na po na, siglig ko niya. Oh, yaman. Tinot, dancing with the ball. Patarungan na ito, tabi, mamanot. Uli na ka na. Ay, uli. Ano na? Buang ka uli bedoy. Padayon na ta ba? Ato na ta? Kato na? Ato na. Bedoy. Erog gapi be. Bang, nagulan oh. Ulan sa. Wani. Kana? Isa ko na siya, tagarik sa niyo. Bro. Di mo. Ikuha mama kay bato na sa bus stop. Bago sa mo syudad ba? Pa, Magsuroy. kay Magsuroy lang. gano ba? Wala lang. Deserve lang na ako magsuroy. Tinangla di ay. Oh. Ayaw, anak kit. Kilain ko. Balik ka na lako. Pagdala niya kutsyaran ma. Ah, paway gadoy nabuang ang paway. Layo na may narito. Keep on going. Amalit sa big tubig, ako kayo. Narami sa sanbilat guys, naguna sa mga animal. Pawis ako kagapoy kayo guys. Ito sa murag paling-paling ang daw siguro. Paling-paling ang daw. So choy kay view. Naguna sila mga piste unan sa kuna guys. Padulong na pa dito.
Padulo na apit kami sa karkar. Duol na lang ay sa ako day katang nato may bugot ko man uli na. So magpadagan ako mapakita mo dito sa ako sa abot na mira magkatang. Adto na ko, bye-bye, love you. Na nami sa katang. Matatag dalagit mo ba? Ay kandungaw pik, taas kay do. Pero kung sa ta kanang practice ta. Oh. Mga do kasi mana. Pero may jogging ba? Pangpangusgan. Ugma ko da bantay bitaw mo buanga mo. Kusgan. Ugma. Ako, sagot ako. Bantay bitaw mo. Asan ang Ako Dala mi kuan katang kapoy na kayo. Ato na po ta luo kay dagan 6. Ay daga mag-training basketball dito pe. Ha? Ay volleyball. Ato man. Luok. Look, basketball ay. Ni mga babae pa dito mo kuan. Goal. Ay no, thumbs up daw. Thumbs up. Labay ko ni dayon inya gani kay gani ko so ugot mo sila pangkan no. To. Fit, managod fit, dry fit. Right it. Tinana ma, itong orange. Itong inat pa. Mag-jogging mi guys kay makapil may kuan swimming contest. Uyo. Di ba sa dagdagan tinambak niya? Taba dyan to eh. Pusgan nga mong usa ka kuyog oh. Batsinilas. ang gidala ra niya diri kay kapugian. Asa daw? Asa Tara. yan? This thing. Naalamig lapay. Gamay na lang kulang pabugot na. Tuwa na Asa ta. sa bilat dari ma? Dito. Sa? Magdawag di sa bilat ma kay. Hi guys, bugot na me. Tayo na oh, bugot na. Thank you our ay padulong man ita bugot sa bugot. Bugot. Pag na inap. Naguran. Makan na tuwa. Oh, sa likod daw ang usa padulo gisugo ta nagpamulit og bitsin, kuyog na mo. Na dire ang Gojo sa Toro in real life asa. Gojo sa Toro. Gojo sa Toro. Ya sige to. Enagol reverse course technique. Reverse course technique. Red, blue. Red, blue, incarnation of the Philippines. Then by blue, purple man sunod. By blue, the purple attack. Hi guys. So na nami diri sa gawas nami sa buot guys. So ako ra nagkakasan kay igang ay guys. Kapoy nagigayo tro. Nagimal. So naguna. Usa na mo to guys. So laspag na kami guys. Uwi na. Pero hapit nami. Layo nami pero layo na niya. Layo pagid mi. Agi pagod mi gayo eh. So ako na i-conduct dit guys kung makagawas sa miskina. Layo pag gamay pero doon na lang. I guess what makes this na namin sa highway guys. Tara oh. Ang batiis di na malihok. Ang isod naglihok. Pe, okim. Okim. Kabangan mo. Ulit namin guys.